Atay, Choy! Sige naman ang ginuktos, Choy! Sabi ka mo nga! Sige lang yung tagsalig ka ni! Ha? Lahay kayo, lagi mabuhat. Problema na po mo siguro kikasuwa, Choy! Lagi. Kung di ko maabot, di ka mo may tagbagi. Plano ninyo ron? Aba si mga tuog siguro, taganahan mo. Ah, Choy! Diskartihan ta na, Choy! Kita mo nang bit-bit din, Choy Marjon? Usap na. The legend? Oo. The legend sili. Grabe, sige lang, tagsili yan eh. Ah, Choy, Choy! Bawa malinanda na to, kanang mag... Sarap na, sa... Grabe. Natawa na po ka ng... Kilo na, sa kilo? O, lamig ka na siya. Saan na? Magbula-bula, tag prosili. Dayon, subakan tog pinikard nga dahon. Oh. Kaya ba, mahamsa na, hanga na. Dahon na tayo ko na. Puro sili. Hanga na eh. Ang kanang dahon, ako sa kuha ka sa tinuod. Ang kanang dahon na sa vitamin C. Iba eh. Anya ka na? Ibot ang binabas ikahuman. Okay, tawagan na. Grabe mo, Choy, oy. Oh, Kilo, ginawa na yun. Atay. ang sili. Himuo na tog bula-bula. Subakan niya po na tog sili. Mini na ka? Unsa may nakakuha na na? Puro sili. Di mo gusto na nga. Buhil tayo yung lawas. O yan, sari-sari na dahon, dahon sangka, anak. Inikan niya akong gingon. Inikan niya daw. Subakan daw kuhan. Atong nabalahon. Suban. Wala man kita mamao aning puro ng ginisili. Ya, ato nang tryan no siya na. Ganong wamli, mamaw nga mao man eh. Binapangita na mo dito. Usay plano na. Ito buhaton mo, Choy. Ito ning Bula-bulahon. magbula-bula ta, Choy. With sili, Choy. Then, siyempre din ato kalimtan na ubang dahon, Choy. Sama ning dahon saging. Muram nagkanding na taan ni Choy. Lami ka na. Dili rin kandi kayo. Baka rin padungan na yun. Saka natutotoo ba na nga nag-emote man kay di murag putra gusto mo na iyang pagkuha na ng sakot-sakbot. Apas mo. No, tanaw na. Mga Choy. Basig, nakalimot ka, Choy, nga. Dili ni pwedeng isubak, Choy. Grabe naman, Choy, oy. Yes, Choy. Tagok ba, Choy? Kini, Choy. Lami kay ni siya nga. Kuan, Choy, isubak ka to sa sili, Choy. Pwede tang magbula-bula ni, Choy. Oh. So, Choy, muram yung Oo. problema, mga Choy. Ay, problema na, Joy. Naunsa ang problema. Dunga ka pa, gini mo problema. Dunga na ka problema. Kuha na natin pagkalutuan na karang saksak sinagol. Karang lamaw. Ara mga Joy, sagus ko na, bula-bula nga na isili ba? Oh. Unsa Mao naman? ni siya. Muna, Choy. Mao ni siya. Pahilte. Kanding naman siguro taan ni Choy, eh. Pahilte ni, pahilte. Pahilti ko na. Pahilti ko na, Choy. Wala to rin ginisuaya ng hilti hagyan. Aunta. Natanan, oy. Grabe sa'yo. Hindi lang itong udot sa biyabas kaya mga ito yung gamito na mo puhon ba? Ilo-ilo. Pang ilo-ilo. Choy, bulbula na niya, Choy. Bula-bula. Usay isa ko lang na. Ang bula-bula, subakan na ito, inikan nga dahon og more sili. Berada, Choy. Ito naman mga Choy. Mga dahon naman na yun. Abi na, huwag mo nang ikumpay, Choy. Dilay. Taong ka, mali tao. Oh, tawa na yung kumpay na na ay. Shalan ba na yun, ay. Din buka na, Choy. Secret. Sari-sari na. Okay, Choy. Usa mga Choy. Basta dili lang El Nino, Choy. Mabuhi kita ning probinsya, Choy. O, dire. Ah, Choy. Happy na dire. Eh, puno na dre. Asas! Kumpay na, Choy. Kana mo'y maayo, Choy. Choy, kumpay na. Dili, Choy. Muna mo isuwaron, Choy. Paliut to, Choy ba? Lana. Naantag. Inani kalami ang mabuhi sa probinsya, Choy. Murag kamunggay nga gi. Di kita problema, Choy, bag sudanon, Choy. Oh, giharos oh. Kamunggay eh. Oh? Oh, tanawon tag di nimo dagsungo na tong hugaw ani. Kuto-kuto, oh. Nagligramo na ka ng kagamay rin sila, Choy. Oh, Huro to Pero na. magamulikramo nga. Sasay. di ko siya kala lang ko, no. Mabuhay na kasi ang wari.
Mura gamay ra gyud. Ay, asa. Oh. Akong plano unta hutdon ba hutdon. Kailangan tag di na mabulit atong bugaw ni sungo ba? Tapmi kaya mo rin gabong ba? Nag-apong-apong mo nga ano ba? Galaw-galawan mo na. Saan mga chay? Tanig. Helte mo kuno ning lawas ha. Kauna na to eh. Nalaman ba ko nung imong kwan? Laman yung kandiis. Mabita ko na to ning ingon sa uban ang Comment, comment. oh. Salamat kayo, Choy. Nga ingon ka nga laom ko yung kandiis. Nambok mo ron. Kaon ako. Mga helte kayo ni. Pang-abs. Pag-abs sa mga Choy. Awa. Ako na mga Choy. Ho mga choy, magsugod tag burit sa atong special recipe nga bula-bula nga naay sili. Special ba? Crispy fry. Special lang. Mga kwan mo yun ako. Kumpay mas kanding. Sunod magic sarap. Sunod gini sa mix. Human ang atong eggs. Human. Malimta lang ang tanan basta ang sili din lang. Tara. Ikat to kadali mga sir kasayang kayo. Ano yung paltadus ng mga anak pre? Kung na ginamamao na kauna. Ya, kalamihan eh. Mikos-mikos na to kadali ha. Imikos-mikos, insan. Nakarang lamihan eh. Achoy! Mati gumot, hindi ay. Lami. Tara, itong kutsuya mo, original. Ay, suguon nga. Kuha nga, murag isnil. Hindi ka malakaw. Kapo lang mata ni mo. Dali ito. Sa choy? Saan? Itlog gamit buwak ulo. Yes. Galing nga ni mo eh. Galing. Ito sa uga. Tara! Hala! Hala! Mikos-mikos. Mikos-mikos na to kadali mga siya. Para lamihan itong kaon later. Hala! Maglain na itong tiyan na na. Gini. Utot-utot noon tayo na ng kabuang na to. Puloy man nga, choy. Mikos na to mga choy. Mikos, bali-baliho na to. Mikos, choy. Mikos. Eh, magso. Bro! Ang siya na, Ay, ko aram. siya na po na yung kabuang muram kawagdag paglaom kinabuhi. Ito karon. Saan naman tao kaya ganun di makamukao na nga. Mura bagi kagwapo. Arte-arte ka nga may magkagwa kakao na itong adlaw. Naong ni mo nga puros mo nga na lugas mais. Kao na ay arte-arte. Hey! Let's ready to cooking show na to! Mantika! Mga choy, ilunod na nato ang pambansang recipe na to. Oh, ha ha ha! Hala! Hala! Pagkapaka na nagyo! Hala! Paka na nagyo mga choy! Hala! Nagtinatbuhan pa sila. Hala! Hala! Lagi na yung crispy nga pros dahon. Napag-arte-arte itong usa DJ mag-arte-arte pero berbagi gwapo. Kanahang dato. Arte-arte na crispy na kagumkom kaya na samot na nilo ituslo na mga suka-suka ron. So, kritigin lamiya ni. Kalami man na ni. Paka na ko na, choy. Paka na usap ro na ron paminawa ninyo. Nakalangagyo. Koto-koto lang eh. Oh? Good yung ginagting. Hala! Hala! Grabe, uy. Ato na haulo nga tong bula-bula! Bula-bula nga! Sari-sari! La! La!
Ako man, ato sa glundag balik. Pasa, uy. Asa na, asa na. Oh, ha, ha, ha. Ya. Ya. Pakala nga lagi, oy. Choy, ato na haulon. Ala. Grabe mo, hakte, koy. Stilan. Ay, usap na po taglulon mga Choy. Paminawa ninyo mga Choy. Oh, ha, wala. Abot na pong singgam na ko. Dawa kay gasa? Wah, boy, kuya mo ko niya. Ikaw may magbotos ba? Okay ka. Usa? Unsa na po ninyo kabuang? Turta na, turta. Bula-bulang turta. Usa? Nga, Nanga, buto ka ron, nanga bitaw. Usa? anding nga manoon mo. Oh, kita galiw sa eh. Lami kayo siya nung... Ano? Lami na. Taro ah. Ano kay kao ito nung? Kaon lagi, kaon. Oh, kaon lagi. Basig mo yung matagtandingan na. Agay! May matagtandingan mo ata. Aday lagi, lami kayo, vitamin C dong. Huwag tang sakit-sakit tanan. Asay mong na, huwag ukab sa nara. Ukab na. Ano kay, ako kay, ukbunon pa yung mga ukab na daan. Abot mong galing kanahana ka. Hawa ka mo eskwela. Pag-abot ni mo, dako lang mata na mong kanahana ka. Kung tuwan ka, ikam kao na nga kalamian ng sudana. Say, dakog mata ba? Gamyan ka sung mata. Mabuot man ka sa kuha. Unsa ikay maestra? Sus, kanay mo mata murag kag tabugok. Agay! Joy, ato na, haulong atong last battle din. Tara. Tara. Paka na oh. Na, Choy. Mga Joy, bubod na. La. Purbuyag, kanamit ko dyan oy. Kanamit yun purbuyag. Pare, isang sausawan, kaya po nga sili kaya po. Oh. Joy, eating na, wow! Gabi. Dalawa na to mga Choy, ha. Mga Choy. Uy, kalami. Nagusto ko nga guys. Ulyag. Kaon balik. Siya, baka asam ka. Ba? Siya? Ang ba? Oh. Paka-paka oy. Paka lang agi. Di pa papiripod. Paka sa mga agi pod. Mga Choy. Klase-klase ni mga kumpayon. Purbuyag. Hangin mo kayo? Grabe hanga. Purbuyag. Kami yung taang. Sa ganahan diyan magpabunyag, ari lang mo dire. Ano ko na to, eh? Ang katong gusto magpabunyag. Pangari lang mo dire sayo para mabunyagan mo sayo po. Di mo ganahan mo tilawan ning. Kuto-kuto lang aagis mga ngipon. Kada hanga. Grabe. Ang sabi ni Joy, makalimot tayo kasi mungan lagi. Ha? Joy. Makalimot kasi mungan. Awal Choy, oh. Grabe di madaning kabuang na to eh. Ano sa? Wabi ta. Mura kagigupad sa langit eh. Sana, sana. Pila nagkabaso na hurot eh. Aray to manginas ta sunod buros to eh. Ginoo. Grabe, nagbikang-kang na magaya. Uy, grabe. Hanga po. Hangi pa. Sili. Gisaw sa sili oh. Anak-anak namin ini.
Grabe. Choy. Di pa gid mo render rin, Choy? Baka ya pun nada. Tabang. Tabang, wih. Wih. Kungko naman mo diha. Ha, kayo, Choy. Laro. Wih, tabang. Wih. Baka doy kuyo ka. Ha? Grabe. Dako lagi ka problema. Ang sipon o sa usawan, Choy, nag-abot. Grabe, Choy. Dako ka lang problema. Luktok. Oh, mga Choy! Lilig na! Wow! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Arnel Abukay, G-Boy Buhawi, Alzel Guaps. Shoutout! Og shoutout ko ni Dan Dilisma, og ni Hana Pirales Idol, og ni Magsagay Abanjoid Michael. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jiski Kalupaan Baknaon, og ni Zomo Rinrin Krikuta Enigo, og ni Flores Yab, og ni Andrea Calamba. Shoutout! Og shoutout day ko ni Ibimi Trasuna og ni Romel Gomez. Shoutout! Og shoutout po ko sa mga Bersero pamilya. Salamat sa inyong pagpakaon ganiyan oy. Shoutout! Og shoutout ko sa akong idol na si Sarah Jane ni Minzo. Shoutout! Og shoutout lang ko ni John Cluster Rustea. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Josel Pilen Ritura, og ni Sequenco. Og shoutout lang ko ni Kikireo TV, Juday Shabo Kaingkoy, Romel Ahmed, Roy Laude, og ni Largo Paraiso Aping. Shoutout! Og shoutout og ang boss Edwin, og ang boss Jikor, og ang boss Eking. Shoutout! Niyo da bossing. Og shoutout ko ni Hunisto Akas Sidilo. Shoutout! Og shoutout ako ni RM Gulay, Banjovi Zagado, og ni J. Medalia, og ni JR Amezo. Shoutout! Og shoutout ko kang Pearl Sumayang idol. Shoutout! Idol Kibin. Og shoutout ko ni Richard Monteroyo ug ni King Monteroyo. Shoutout! Og shoutout ako ni Angelito Lopez, Lawrence Banal, German Zamora, og ni Riana Arap. Shoutout! Og ni shoutout lang ko ni Josel Paren. Og shoutout lang ko ni Josel Palen Ritora. Og shoutout lang ko ni Radare Lebial, Tumarasiel Ginto, og ni IVM Atrazona. Shoutout! Og shoutout ni Angelito Lopez. Shoutout! Shoutout day ko ni Joy Jid Arcayan, Louie Pepito, Aldrin Andred. Shoutout! Ug shoutout day kong Julius Clemente ug kang Ricoy Riquizo. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Sarah Jen Niminzo, og ni Efrelen Villabas, Romel Cabahog, Hapitan Mantos Amay. Shoutout! Og shoutout lang ko ni John Rip Pantinople, Mr. Roldan Aninion, Chard Emplo, Donald Sagot Jiligan. Shoutout!